So alam mo ba guys, hirap kalabanin yung buhay mahirap. So kung mahirap ka, kinahanglan gyud nimo maningkamot. Kung dili ka maningkamot, gutom gyud ka, di ba? So pobre ang isa ka tawo, bugat ang trabaho. Nga dili tanang mga nadato is gaagi sa sayon nga paagi para madato. Daghang nadato nga gakamang sa kalisod para muliwil up ang ilang kinabuhi. So karon guys, akong ipakita sa inyo kung unsay mga trabahoon nga pobre, nga may pangandoy nga madato. So dihang dapita, murag wala jud ko kasiguraduhan unsay buhaton nako kay kanang bugasa, bugat jud na siya. Bungi taani o patagakan tag sa kasakong bugas. Kayo ta diring dapita kay kaning akong tawo diri pala absent kaayo motungha rag 3 days to 4 days mo nang nag-decide ko nga paundangon na lang siya. Manang kaning akong trabaho ayaw gyud ninyo ni Suwira kay kaning trabaho makabughat jud kaayo ni ug di inyo makaya. So mao to ang trabaho sa pobre nga may pangandoy nga madato. Paningkamot girl. Kayaha ang tanan para sa imong future. Ayaw pagsalig og bana para mabuhi ka. Ang imong bana mang chicks naglain, pordoy ka. Gilingaw-lingaw ra gyud nako akong kaugalingon biskan bugat ang akong trabaho para ma-enjoy ko. Sa mga nangandoy nga makaingon ani og negosyo, walay imposible. Basta maningkamot ra gyud ta. Sa tinuod ra nindot kaayo ni ingon ani klase nga negosyo. Kay ngano, ang customer nay moduol sa imuha. Ang customer nay magpangita sa imuha. Ang ingon ani nga negosyo mao'y pinakanindot sa tanan. Apan bugat nga trabaho samot nagdili nimo kaya magpasweldo og tawo. Daghan kay mga customer nako diri nga maluoy na sila sa kuha. Tungod makita nila nga sige ko ga aswat og bugat. Apan wala sila mahimo og wala ko'y mahimo. Kundi kailangan nga makiter nako sila. Unsahay ang ubang customer nako tabangan ko nila. Unsahay ang uban is katawan ko nila. Pero bahala katawan ko sa akong mga customer. Ang importante akong mga customer maghulat ra gyud na sila. Kaya ako mo trabaho, ako ang makiter sa ilaha. Grabe kapaspas kaayo. Munang unsahay katawan ko sa akong mga customer kay lagi gasala-salan ako tungod sa kapaspas sa akong lihok tungod ako ra isa nga makiter sa ilaha. Mo nang ikaw nangandoy kag negosyo ingon ani dapat huna-hunaon nimo sa kamadaghan nga kanang negosyo mo patok ba na siya kaning negosyoha is makaya ba nimo kung naa kay mga problema nga moabot sa imong negosyo masulbad ba nimo kay once ka naa kay ingon ani nga negosyo kang imong negosyo is nagdako di gyud siya lalim. Grabe gid ka bugat o grabe ka kapoy ang ingon ani nga negosyo. Once nga magdako ang imong negosyo, magdako ang imong expenses, magkadako ang imong problema. Samot na nga nakaingon ani nga negosyo tapos nang-absent tanan ang imong mga tawo. Impas jud ka kung di nimo kaya magsara gyud ka. Pero padayon gihapon, laban ra gihapon. Dili pwede mo surrender kung ikapoy pahuway, pagaugma, mata ug buntag padayon. O di ba? Di to bulag gyud ko kasabot sa kon kaugalingon ba. Kay ngano, ako pay mag-refill, bugat pa kaayo, nya ako pay mo-cater og customer. So pag wala akong tawo tanang trabaho nga naa nang tindahan, ako'y magtrabaho. Mao nang agwanta ra gyud hangtod sa makaya. Kay kung di ta magkugi, wala man pud tay kaunon. Nya kung magsaligtas sa atong ginikanan, ang atong ginikanan wala man puy hatag sa tuwa. Kung mangayo ta sa atong bana, buy-buyon man pud ta. Mo naman ning kamot na lamang ta para makasuporta sa atong kaugalingon o makatabang pud ta sa atong pamilya. Maura.